The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, gikinahanglan ang atong nandan nga proseso sa dili pa kita sugod sa pagtuon sa pulong sa Dios, nga gikinahanglan ang atong pagsusi kon ana pa kita mga sala nga atong gitiner diya sa atong kalagay kini kun dili nato isugid, mahimo lamang babag sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Busa sa hilom magandam tas tong kaugalingon, apat alang kanimo dili magtotoo ang imong buhaton mo paggamit sa imong free will, aron ikaw makahimo sa labing mahinungdanong desisyon sa tibok mong kinabuhi, the decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa sa hilom magandam tas tong kaugalingon, magampo ta. Amahan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala ka namo ning lugara, ning adlaw na usab, alang sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat sa kinabuhing imong pangilungguayan. Ubani kami ning among pagpadayon sa pagtuon sa imong kamatuoran, pinagis pagtundo ka namo sa balang Espiritu Santo, the only teacher of truth. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, maayong adlaw kaninyong tanan. Unsa mga oras sa inyo diha, inyong pagpaminaw niini. Welcome na sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Nagapadayon kita sa atong pagtuki, paghisgot ni ining atong tun-anan nga giuluhan og the Doctrine of Sin. Ang pagtulunan bahin sa sala, nga ang theological term ni is hamartiology. Okay, kagahapon dinihita mohunong nga didto sa cross ang buhat sa kaluwasan nahitabo. Ginamit ang pagkatao nga kinaiya ni Ginoong Hesukristo, dili ang iyang pagka-Dios. Kaya imposible man may gamito niya ang iyang pagka-Dios. Okay? So, dito na itabo ang kaluwasan. Mao kanay angay natong dawaton sa ako nang gipa tinaw kaninyo. Kaya sa atong pagdawat sa gibuhat ni Ginoong Hesukristo sa krus, nagtuo kita kaniya nga atong Ginoo og manluluwas. So, gitawag kini og substitutionary unlimited atonement. Ang buot ipasabot niini, gihulipan, gipulihan kita ni Ginoong Hesukristo kay wa man tay ikabayad sa atong utang nga kasalanan. Mga patay mata. So, si Ginoong Hesukristo mao'y mi pulis tong dapit kay siya may buhi. He was the only person qualified and who was alive. So, tumikin niya na, ang gibuhat niya dito sa cross, mao ang pagpuli ka nato. Then, diha po siya gihimo sa diha gipulihan kita niya. O niya, dito kaniya, ibubo ang silot sa atong mga sala. O may resulta kadtos gitawag sa in English og propitiation. Pagtagbaw. Natagbaw niya to ang hustisya sa Dios nga Amahan. Imbes kay ang hustisya sa Dios nga Amahan anhi mo pahamtang kanato sa silot sa maong sala,
didto na hinuon ipahamtang kang Ginoong Kristo ang iyang bugtong anak. So, og sa diha nga didto ihuwad kang Ginoong Kristo ang hustisya, ang silot sa sala. Ang resulta niya na kinatagbaw maghustisya sa Dios, mibukas na sa kahigayunan. The possibility is already open. Moto, mibukas na sa kahigayunan nga kitang mga tao, mahimo nang mahibalik. Mapasig-uli na kita ngadto sa Dios. Kay nahinumdum ka, ato po ding hilisgutan under the doctrine of witnessing as we go along. Nga diha ali o babag tali sa Dios ug sa tao. So there was a barrier now between man and God. O kini maong ali ang gibutang tingali mangutana ka kinsa may gabutang adtong maong ali. Ang gabutang niya itong maong ali, maong Diyos. Dili ang tao. Okay? Sabtagi na. Ang tao, wa may mahimo. Ang Diyos, okay? I mean, ang tao, tungod kay, unsa may tapos tao, ning supil man siya sa Diyos. May butang ang Diyos, ugali. Human niya itong ilang gibuhat kapag supil. Aron mo uwang sa tao, gikan sa Dios. Okay? So, kaya ang Dios hingpit man, apan ang tao di man. Dili man hingpit kitang mga tao. Mo'y hinungdan nga mibutang ang Dios sa maong ali o babag. Now, so pa ba makasala ang tao? Ang tao hingpit po. Did you know that? Man was also perfect. Kay unsay buhaton sa Dios, unsay himuon sa Dios, hingpit yun na. Madili na lang hingpit ka na sa diha nga mugamit na kabubuton kanang iyang binuhat sa pagsupak o pagsupil. So, diha nang babag. So, hingpit ang tao sa wa pa makasala. Therefore, any fellowships tao ngadto sa Dios hingpit. It was perfect. Our relationship to God before the fall, hingpit. Apan gumikan kay ang tao nakasala man, gikinahanglan yung mubutang ang Dios ug ali. Aron dili makompromiso ang iya sa Dios nga pagkahingpit sa atong pagkamakasasala. Do you know what I'm saying? So, ug ang gibuhat ni Ginoong Kristo mao ang pagtangtang sa maong ali. That was what the Lord Jesus Christ did. Iyang gitangtang ali. Kaya nga naman, mo to'y atong gihisgutan kagahapon, atong hisgutan kini. Unas tanan, si Ginoong Kristo mo'y mipuli ka nato. Okay? Ikaduha, siya, si Ginoong Kristo, mo'y mihatag katagbawan sa hustisya sa Dios. Nga imbis ari nato ipahamtang ang silot, si Ginoong Kristo mao'y nahiagom hinoon sa atong silot. Ug tungod niya na, mao ning ikatulo nga sa diha nga gitangtang na ang maong ali. Okay? Napasiguli kita ngadto sa Dios. We have been reconciled to God. Ang problema lang, karon tungod kay bisan og duna na kay gayunan nga kitang tao nga may uli na ngadto sa Dios, mapasig uli, daghan gyapon mga tao ang magdumili sa pagduol sa Dios. You see? He agreed to reconcile man to God. Sige na sa Kristo, ang itong isgutan din eh. He agreed to reconcile man to God through faith alone in Christ alone. O ang naitabo, tungod kay iya man tang gihulipan, iya man tang gipulihan nan, siya usab mo hining bayad sa atong mga utang sa sala.
Siya may milukat kanato tungod sa atong utang. Kay utangan man kita gumikan sa atong pagkamakasasala. Ang atong pagkamakasasala mo'y naghatag kanato niya ng dako kaayong utang. O gumikan niya na, the Lord Jesus Christ agreed to free man from slavery to the sin nature of providing the redemption solution of salvation. Pinaagi sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Ang mahinungdanon niini, mo kini, nasabtan bagyod nato ang bahin sa nabuhang tingin sa Kristo dito sa cross. Na mauna, did we understand it? Tungod kay mga magkasasala kita, ato kining klarohon din niya kay tungod kay inigisgot na nato sa proper, inigisgot na nato sa main thing bahin sa sala, atong mamatikdan. We will kanang discern. We will know nga bantog ra di ay atong mabalik sa atong panumduman nga makaingon tag yun ana gyud ay ang nahitabo. Mao gyud ito. Now, nining upat ka buok nga mga butang nga atong gihisgutan o atong gitun-an karon. Usay wa diha nga kasagaran ra ba maoy hisgutan. Kining gitawag nato og pagpasaylo o kapasayloan sa sala. Atong sublion katong atong gitukbil bahin sa pasaylo. I repeat, there was no forgiveness at the cross. No forgiveness has occurred. Ato na ba yan ipaklaro last time sa atong paghisgot bahin ini ha? Ato lang gihapong balikon sa pagtukbil kini kay lisod ra kini tungod kay kadaghanan kanatong mga Kristiyanon naa para ba kanato ang nagiingon lagi og preconceived notion. May tungod o bahin ini kapasayloan. Atong makita nga there was no forgiveness at the cross. Tungod kay ang nahitabo dito sa cross, pulos man paghukom, judgment. Nakasabot ka ba niya ni? Kadtong nahitabo dito judgment. Pulos man pagbayad, pulos man pag-ariglar sa atong utang. So there was no forgiveness that happened there. Now, kano sa akad to mahitabo ang forgiveness? Abe, i-recall, hinumdumi, itong atong hisgutan. Well, na ay forgiveness nga mahitabo apan dili dito sa cross. Okay? Sa atong klaruhon pag-usap kini ha. Dihay substitutionary unlimited atonement, dihay propitiation, dihay reconciliation, o dihay redemption. Mao na tanan nahitabo dito sa cross. Apan ang kapasayloan, kano sa man mahitabo? Ato na po ni ipatinaw kini ha. Forgiveness is separated from the cross. Atong gibuwag, gilahi, gilain ang kapasayloan gikan sa cross. Paminaw. Forgiveness does not occur at the cross. Forgiveness is a result. Paminaw. Resulta kini sa cross. Nahitabo dito sa cross. This is what we have to clarify. Mo kini nga itong ipaklaro ni higayuna. Forgiveness does not occur at the cross. Apan ang kahigayunan ng atong mga sala, mapasaylo, mahimo na. Pwede na. Kaya resulta man lagi ka na nahitabo dito sa cross. Klaro? So, ingno natos pagtanaw niya na. Dili may tabo nga atong dunganon, dili. Di may tabo nga atong dunganon. Sa atong pagkwinta, kay og dunganon gani nimo na malibog man ka. Malibog ka. It's going to confuse you hinoon.
kinahanglan imo ning butangan og gamay nga gap. Okay? Tanaw nimo ang nahitabo dito sa cross, mao ang paghukom, pagbayad, pagpuli, ug ang pagpasiguli kanato ngadto sa Dios, reconciliation. Kadtong tanan mo'y nangahitabo dito sa cross. Kasabot ka? Sabta ka na, ang kapasayloan sa pa ang kanang paghukom before the judgment of nga dito sa cross. Our Lord prayed to His Heavenly Father. Nagampo siya sa iyang langit ng amahan under His human nature, sa iyang pagkatao. He prayed for those who were crucifying Him. Iyang giampuan. Kadtong mga tampalasan nga may dagmal kaniya, may bugal-bugal kaniya. Apan, nabaw na ta nga kadto usa ka personal nga pagpasaylo. Di ba ako kang giingnan? Sama sa akong pagpasaylo nimo kung nagkasaha ka na ako, mo na personal. Ako kang pasayloon sa inon. Mora pod ni pareha sa pag-ingon ni Ginoong Jesucristo sa iyang pag-ampo ngadto sa iyang langit ng amahan, sa pag-ingon ng amahan. Pasayloas sila. Kaya wa sila masayon sa ilang gibuhat. So, ako maliko na kay diha tingali kaninyo ang wa pa magaklaro ni ini. Now, ato gyud balik-balikon. Sublion kini hangtod nga mo dukot na gud. Mo sink in gyud sa atong galamhan sa atong salabutan. Okay? Kay kining bahina, critical ra ba? Critical kini pod sa ato niyang pag-witness, pagsaksi sa mga dili magtotoo. Kaya tanawa ra gud. Kung wag yun tayo ideya, bahin ini, maglisod yun ta sa atong pagpahiluna, sa atong pagsangyaw. Basta, lisod. Sa ato bang pagpasabot sa atong sangyawan, bahin sa kaluwasan, sa gitanyag ni Ginoong Jesucristo sa cross. Now, sa versikulo 7 sa Efeso Kapitulo 1, atong makita kini nga mao nga verse. In Him we have redemption through His blood, the forgiveness of sins according to the riches of His grace. Mahimo gud nga alang sa uban murag magduaduhan ini kapasayloan og moingog para magsayop ning inyo ha kay mao man ni sulti sa Biblia. Napoy ingon ining bersikulo sa Kolosas. Now, unsa may buti pasabot ni mga bersikulo ha? Mga tana katingali. Well, ato na ning gipakita sa miyagi tang panag-uban nga ang pagdungan sa duha, ang redemption ug ang forgiveness, ang katubsanan ug ang kapasayloan, wa magpasabot nga nagdungan kini sila og kay tabo. Tungod kay sa maong construction, doon na may direct object o indirect object. Nakasabot ka ba kung sa direct object o indirect object? Ang direct object, mao'y main, mao'y pinakabida, nga angayan nga ipaklaro ning maong bersikulo, o ang indirect object, mao ang redemption, ang katubsanan. Ug tungod kay ang redemption may mao'y direct object, nan ang kapasayloan sa mga sala mao'y indirect object. Sabot? So, ug ang buti pasabot ni duha, they are both in the accusative case in the original Greek. Ang gipasabot ni ining forgiveness nga mao'y complement to direct object, mao nga resulta na ang kapasayloan sa natabo sa katubsanan, dili dungan. Ato ning ipadayon ugma. So ayaw sipyat sa pag sunod niini sa sumpay niini aron katunan gyud nimo, mudot gyud diha sa imong galaman. Manungdanon kini kayo. Salamat sa imong pagpahiuban ning adlaw.
o gidapit ka gyapon pagpakiguban ka na tuugma magampo ta. Salamat o Dios ni gayon nga imong gigahin alang kanamos pagtuon sa imong pulong. Bani kami sa among pagpadayon sa paggamit ni imong mga kamatuoran. Ang tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.